Unom ka adlaw natawhan ni Queen daghan ang iyahang bisita mga bata iyara kining mga igagaw ug iyang ate kay naghimo sa mga balon para sa iyang birthday kay mao gid iyang gusto nga daghan daw siya balon paningkamutan gid ni ate niya kay nga makahimo og daghan kayong balon. So Lunes ang birthday ni Queen pero Domingo pa lang gihimo na ang daghan kaayong mga balon so ang pag-decorate gi-plaster na daan ni ate niya kay unya lipay kaya ang among Queen pastang lipayag gyud sa among one and only kanta na Queen siya kay na may bidyokihan ang silingan dali ra kaayo so diri kanta siya. Iyang dress nga Elsa mao na ni ang iyahang regalo ni ninang niya. So ang giampingan lang gyud dayon pagkaron gigamit gid niya sa iyahang birthday. Thank you ninang LB. Happy tayo ang among bata. Oy lipay kay siya unya ana iyahang ice cream, iyang mga puto, mga kakanin ra ang daghan dayon chicken lang media ngatsay. Ang importante happy kayo ang among Queen. Ay na magud ang mga bata karon no kay makita na magud nila sa YouTube kay kusog naman kay mo tan-aw og YouTube ang mga bata karon so ilan ang yung mga request na gid na nila ilahang mga gusto lahi ka sa amo kani adto nga sa bata pa mi nga wa gyud mi intaw i-request kay sus wa gyud intaw mi tingog kay ug unsa ra ginaa mao ra gyud wa gyud daghan istorya way daghan pangayoon so karon ang mga bata lahi na bongga na gyud na ilahang mga order og mga request pero makita pud nimo nga di pud kabayran ang kalipay sa mga bata so panghatag si Queen sa mga party bag ang mga bata wa na gyud daghan kisa wa na gyud daghan samok ang mga bata lingaw kayo og abli sa ilahang tagsa-tagsa ka mga party bag nga napoy sulod nga ginagmay lang pud pero wala lipay kayong kabataan gyud di kabayran gyud ang ilang kalipay. Picture na pud ayon kay mao magid nato ang mga handumanan mga naanda na to dia picture dayon ta pagkahuman dayon taron taod-taod igo-igo gyud mahuman og mga picture pangaon na dayon so mao ni amo ang mga tagluto ang bisita namo moy ta among tagluto ang bisita lahit pa nimong pagkaplastara kay ang among bisita mga moy among tagaluto pero mga lalaki ra pud tanan wa gyud kay makitang babae dito nga niapil sa tagaluto kay ang mga babae chika lang na diha kanta-kanta lang lahi ni diri nga side kay mga boys ra gid ang magluto. So happy kayo ang tanan, happy kayo sa simpleng selebrasyon ni Queen sa iyang adlaw na tawhan. Unya, matag-adlaw na tawhan ni Queen managkot gid mi diri sa Don Carlos sa Senior Santo Niño. Pag humana mo og panagkot so sa mga bata na nagan diri sa plaza kay duol ra man kaayo ang simban sa plaza. Nidalikyat gid og suroy diri sa plaza og nagdula-dula so amo lang sad pud gitagaan og panahon. Dayon lingaw kayo gid ang mga bata, super kalingaw ang mga bata. So bisan sa simple ra kayo nga dulaanan, perti na gid nilang lingawa. So amo silang hatagan gyud og panahon nga makadula gid ang mga bata diri. So daghan salamat sa inyong pagtanaw pagpaminaw. Thank you, God bless, love you.